Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? O ka na lang ka-adlaw no, Pasko na mga ka-listeners no. Advance day, Merry Christmas at Happy New Year. Og shout out day ko no kang Norman Igot sa akong kumpare no nga naa sa Anahawan, Southern Leyte. Salamat kayo pre sa pagpaminaw no ning maong sugilanon. Ikaw mahal ko nimo. Thank you kayo no. Hinaot nga naata sa maayong panglawas pre. Og advance day no, Merry Christmas and Happy New Year. Ug sa tanan nga sunod aning darmahan no, amping mo pirmi og Merry Christmas kini ninyong tanan. Ug karon no dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Velvet nights. Gwapo magugkunang. Nanasa na yung gwapo. Badiha, oy, bibi boy. Panghambog ba ya? Ang gwapo lang. Way lain. Kita sa da. Oportunista sad kayo kagabsa. Unsa na nang? Spilling ako no, bi. Badihay! Oh, halaga bala. Hala, niya pa ingon nga nis Dulpo. Patay. Murag suko gyud kayo sa Hala, dulpo. hala mo rin nag-aso-asong ilong og ang ilong iyang dunggan. Hala, nagpangos mo. Bantay ka ga, bantay. Patago ako nang bi. Ah! Patago kasi mong luyo, Ay, bi. di koy. Uy, maamong palang unya ko ninyo. Ato bahangas, Dulpo. Di koy. Magguba pa lang ni akong naong. Di na ko gwapo. Ay, kisabay na ingon mong gwapo ka. May, kay diya ka. Oh, oy, ito pa. Ay, hala. Kita ko driver. Ay, agay. Dul ka, ha? Ayaw lang pamira dulpo. Gusto man ni mugtila akong amigo, ha? Gab. Tila. Uy, wa man. Kalimpyo sa akong dila. Pabambu ang pagod ka, ha? Anong ikaw may dagos syudad, ha? Kinsa may nag-ingon nimo? Sinang meeting? Kinsa masay nagsulti ni ng miding? Kinsa may... wa palagi sinang miding. Dinhito gani, ha? Pangita, unya dada sa akong atabangan. Aron maghusay ta. Patakka lang nig pasangils ng miding da. What din niya, ha? What din eh? Huwat yun. Batsin ako eh. Ang mga buang ay nindot man di ay mong sabongon. Hala, oy. Maayo ka nga tungod nako magrambol sila. Hala no. Well, bahala mo, oy. Nga no bitang inyong gisamok-samok si Nike? Nag-away mo ko na mo? Dulpo rin ay. Gikalitan lang kog bira. Ito ka-aral man kong nang meeting, ha? Siya may imong dato sa syudad. Unfair na ba, eh? Elikas ko, Baydol po. Doon naman ko dakong hinungdan nga nung si Gab mao'y akong iuban dito. Nga, ako di, eh. Linhilang ka. Kay akong ibilin sa trabaho nga biyano ni anak ko sa among negosyo. Imo kong piyalan sa inyong negosyo? Magkakwarta magyapon ka. Si Gab lay akong dadon kay kamao man siyang muluto. O ang pinakaimportante, nga nung siya akong dadon, tungod ni Nikki. Ha? Sood ng daan sila si Gab o Terry. Magkasood gawa si Gab sa ila. O, dali rasab kong makabisita dito. Tungod ni Gab. Saman, nakuha ba nimo ang akong punto, Dulpo? Naibo giday kang Mickey ba? Buha nga bitaw bay. Karon nga, wa na si Nikki din Gimingaw man noon ko niya. Gusto ko siyang pirming makita. Gugma na bay. O, muna hinungdan bay. Nga, naningkamot kong maduol niya. May gani kay, gikaluyan ko sa Lord. Nakapasar ko sa interview o nadawat ko sa trabaho. Mauna, Dulpo. Ay nalang tingo, Gab. Hulo. Nganong kahang di ko patingugon. Reklamo pa yun. Ay, lagi mo pag-away lagi. Sagdilan good, Baydol po. May panahon ragi hapon nga makaadto ka sa syudad. Ibog tingali kang tiray, no? Ibog kaniya. Sus! Sa pagkapinan pa kong siopaw katong tiray. Siopaw na ako, eh. Nanginsulto ka? Ay, husto na lagi mo.
Sa mong duha, uy. Nagbinata man mo. Kana siya ay. Lagot ko nimo. Traidor ka. Traidor ko? Gusto lang lagi mo. Ha? Ako ganiro maglagot. Wa gyoy magkasapi ninyo duha. Kalagot mo na siya eh. Gwapo magug ko. Maong maglagot ka nako. Unsa? Ha? Gwapo ka? Ay, dagang naong nimo uy. Dito sa kalasangan ay. Last na lang mo, ha? Mangita na kong lain nga. Magkada sa kong negosyo din eh. Di na lang kumutingog ba eh. Buang maka ko. Kung samot ko kalayo ining Nikki, kung di gid ko mangitag paagi nga magkaduol ming duha. O magkasulti. La, si Nikki. Niya siya paingon din eh. Uwam siya lang yung agianan paingon sa ilang office. Bahala na. Ako siyang tag dun. Patay mali, good. Wala bagwa lang. Doon lang siya na ako. Oy, sorry. Ako kakita na. Sorry, Nix, ha? Nasuko ka? Uwa man. Naglingi, ngud ko. Mong banggaan ang tikada. Wa dito ni mo tuyo, ah? Wa, uy, wa. Wagin ko kakita ni mo. Tinood nga, kuan, wa ka masuko. Wa lagi. Mayroon. Pwedeng mag-ice cream ta? Diyan mo? Na may ice cream diya. Trabaho pa ko, eh. Sige, han. Tingaling maliit pa ko. Ito siya masuko. Pag tingali kay mitagad na siya. Ay, nung sam ko eh. Naigo makakuspan na ni Cupido. Lala! Na-excited na ko sa ako rong bisita, ay. Di lang ko na mo padayon naman. Ay, dayon. Come in. Come in. Thanks. Wait, Teng, anong naniram ka sa putahan? Aron way mamantay. Dali dayon. Lingkod dayon, dali. Niya malagi ka? Wa may trabaho? Naman, pero midali lang ko ganhi. Gimingaw na mugod ko ninyo. Komisyon. Di ba kagidaparan ako? Alaw, rabat here. Uy. Dinalian mo kuning akong tuyo, good. Ay. Usa man na. Dali adayon. Akuan, kanang katubang nagsabot nga mga on. May kauban lagi mong lalaki, no? Kaubang lalaki? Kano sagot na? Katugong first weldo ni Nikki. Di ba, mihangyom ko ni mo nga tawag ako kung tuan mo sa restaurant? Kano sagot na, uy? Lo, limot. Katalaging unang sweldo niya. Ay, good pag tiniguang, ter. Kisay tiguang. Wa may tiguang din eh. Aw. Ay, lagi ha. Pero, kuan ba? Kinsa lang itong tawahan na. Kauban na mong lalaki. Oh, lalaki. Katugong unang sweldo ni Nikki, good. Ay! Oh. Si Joren? Yawan ko na. Ay, kuya. O saan to siya? Nanguyab sa to siyang Nikki? Ay, luha, uy. Taga-amot to, ah. Oh! Ha? Silingan na dito ninyo sa inyong probinsya? Di ba yung layo ang probinsyang amo, ha? Hasulan na nas Nikki nga maguli-uli maong nangabang migbay, di Basta, wa to manguyab ni Nikki, ha? wa lagi. Sige, ter. Ato na ko, ha? Kay tingalig. Mapsainan ko. Pero, wa ko makasiguro, ha? Kung wa ba manguyab. Unsa? Nagtuo tingali si Renz nga wa ko mahibaw nga iyang gituyo ang pagdasmag nako. Hala, gidasmagan ka? Dili gid hinuon ko sog tigod. Mura gud og nasagid ra ang duha na mo kabaga. Wow. Abi na ako kusog nga pagkasagbihid unya natumbak ka. Na, dili ka na ko siya singgitan? Pero wa na lang ko masuko. Kaya nahibaw man ko iyang gituyo. Patagad ba? Nga nawa masab ni mo siya tagda. Kanang murag nakatag-iyan ako. Hala, ako pa yung giingon ana? Malipay jud ko. Malipay sad siya. Maayo ra sad nga ingon ani ang among sitwasyon, te.
At least, dili na maikog ang uban nga moduol nako og makigigala. Karon te, daghan akong mga friends. Pero, wag yung kay gusto ni Renz. Nakagusto man. Kung manguyab siya nimo, imo na yung sugton? Hala no? Nganong gutaw na abot man ta diha te? Nganong uyab na may imong gisgutan ti uy? Ang abi! Kaya kung manguyab si Renz nimo, o niya mabasted, ako na may manguyab niya. Unsa? Hi! Hala, niya lagi kagab. Gikan kang nangarga? Wa, oy. Waoy. Nya anong niya man ka? Patabang ko ni mong pangitagbay nga among kapuy-an ni Jorin. Ano mo manguyo? Anhi naman mo trabaho si Jorin. Hala, nadawat di ay siya? Pero may na magkita anak gab. Kuyaw, magkaili sa atong naong tir. Sabi di ay! Gaya-iya ka lang. Di ko mo sugat! Di ko mo sugat! Labaw pa kung di mo sugot. Ay, lasagod nimo. Ikay hilas. Nalipay mong gani ko ako'y dado ni Jorin. Aron permi na tang magkita. Uy, nanugalahan man kuno kang permita magkita, be. Kay, Kay unsa? kadiyot sa agod. Mikato lang akong kuan. Ako sang kauton. Ha? Unsay mi katuloy? Ang akong likod god. Aw, abi na ko mikatol ng imong itlog. Aw, ikay akong pakauton. Hay, bastos ay. Di magud bastos. Maana draw niya ka. Bitaw ter. Tabangi kog pangitagbay nga amo unyang kapuy-an bi. Karon dayon? Kun mahimo, kay kalargahon na kaayo akong amo. Karon saan siya magsugod siya trabaho? Wa ko kahibaw. Pero niaman siya kay naghatod sa iyang mga requirements. Dali na. Sa to uy. Mangita tagbay. Hapon pa bitaw mo pauli si Nikki. Unya ra oy. Mukaon sa ako kay karon pa kugut ma. Kitang duhalay mga on. Imo kung pakanon. Libre. Libre kayo. Pero unya na. Kung makakita na tag house for rent. Ha? Ikay pangita dito oy. Sige na good. Tuo baya ka kag balbal. Alo. Naupo na kagab. Joke Roy. Dali na good. Uy, murag si Jorin man itong milapay. Dilagi ko mahimong masayo pa. Siya gitong milapay. Siya gid lagi. May balik siya din ay. Niki? Da lagi. Ikaw gid lagi. Nagutsa man ka din Dili gid dinhi nga akong tuyo. Nasaag lang ko. Asa man day ka? Sa gi-applyan akong trabaho. Katong nagkita ta. Human sa kong interview. Nadawat day ka? Oo. Kalois Ginoo. Mao na inyong office? Mao ni. Asa man day inyong opisina? Tora rin sa atbang. Linding company nga akong gisudlan. Hala ha? Muloon niya ako ha? Basta ikaw. Moto na ko sa opisina, ha? Araw na akong ipas ang akong mga requirements. Okay. Good luck. Yak. Matong tawanan ako nakita sa restaurant. Tinuod tingaling gisulti ni Terry nga kababata siya ni Nikki. Ingon hinod sa Terry nga di pa sila uyab. Pero di mahimong maunhan ko. Bahala na. Mupadool ko balik ni Nikki. Pero mangita lang kong maayong timing sa pagpagsuod ko niya balik. Hoy! Natukaan mo ka sa Bastos, ugina. ay. Bastos yung ka, ay. Nganong bastos man? Dawa kay kagpalugab. Bisag katog abuna ko. Dili pa lang ko kahilisan. Masakit ko din hi. Namusay daghang doktor din nga mo ayos imong sakit. Ikaw di ay. Di ka kaayo. Hulo, doktor ko, ha? Doktor ko nga makaayong sakit, ha? Di lagi ka doktor.
Pero kung makakita lang ko nimo, mawa dayon ang akong gibati. We! Hoy, nanguyab ka na ko? Wa pa. Sugton dayon ko nimo kung manguyab ko. Oh, why siguro? Manguyab na lang ko eh. Hoy, wait sa uy. Doon na pagad isumpay akong tubag. Unsa may sumpay? Unsa tayo yung pangutana? Sugton ba ko nimo? Why siguro? Mahimong sa buwan irog-irog ka. Way klaro. Klaro sa nang dagway ni mo? Dolpo, to aday sa syudad sila sa Jorin o Gab, no? Tuwa bitaw no? Oh, unya, di sakit para nimo nga si Gab na hinuigida sa imong amigo. Ah, kayahay na akong nabili ng... Ha? Ngano man? Pero ming dunay kwarta. Oh, mao ba? Nganong pirmi man kang dunay kwarta po? Ako na may gitugyanan ni Bay Jorin silang negosyo. O ang lugar sa iyaha, ako may mudawat. Ha? Ihatag ni Jorin nimo ang iyang bahen? Adili po nang uy. Tagaan ko sa akong sweldo. O kay inadlaw man, hayay kay akong bulsa. Pero may dunay kwarta. Ay, maudi ay bag-uron kag t-shirt? Ah, wasan ni kadusina nang... Ha? Yates, may noon. Kita na kag uyab anak Dolpo. Adi ko ana nang uy. Ano man si di ka? Di ko nang uyab-uyab eh. Hadlo ko mapareha sa akong uyuan. Ha? Kay naon sa man di ay imong uyuan? Nabayot. Oh. Nga anong nabayot man? Kusog mo mamayot. Tatakdan. Di. Nabayot. Ay, kapoy ba ni Bugab, oy? Busog man sab ka. Wanay, pila gusto ka oras na tong linakaw pangitag inyong kapuyan. Gutom na sad, oy. Tambuka ka nimo sa imong binuhi, no, Ter? Bade ay, tambuka ka ni mo niya binuhi pag yun. Bade ay, doble. Usa binuhi. Kanagong naa sa imong tinae. Laliman ka, gigutom na sab ka. Hurot man sad ang gibilin sa akong amo. Snacks na lang, Gab. Sa inyo, doon ay snacks. Wa, uy. Inyo, gihurot tong nangadumos amo. Oh. Gihurot na niyo. Nanguli na lang ta, uy. Ayaw sa Ter. Manuroy pa yun ta. Basin day makakita yun ta kapuy-an na mo. Bisagwa na, mamugos gid ay ka. Na, anha day miron matog sa inyo. Unsa? Hoy! Di na pwede, no. Dili pwede. Duhargi kwartos among giabangan. Aw, kitang doha sa imong kwarto, ug sila sab ni Nikki ug Jorin sa pikas. Bade ay, naglisod biya kag tabi diya. Babay! Pasagpa ka! Di oy, sige na. Mangita tag atong kasnakan. Oh, nang gawas ng mga empleyado. Bahala na. Ako lang yung atngan sneaky. Anim gud siya agad din eh. Di lang ko mapagita niya. Aron, iniglabay niya din eh. Ako din siya sabayan. Nahan pagid ko. Ay, nanas-sneaky ay. Wato na ko nga, maduol-duol siya din eh. Aron, musabay din ko niya. Uy. Tunong ang eda. Gisugat mo siya sa kababata. Niya, gisugat si Nikki. Katunggingan lang og Jorin. Di na ko magpalupik. Kinahanglang ako mo'y ikaupa ni Nikki. Ako na silang huwaton din eh. Hi. Pwede mo kuyog nimo? Uy, Joren. Karon pa ka na human sa imong mga requirements? Doon na pa uban, pero gamay na lang og okay ra. Pa-follow na lang sila. Mayo hinuon. Onya, kano sa ka magsugod? Kung magkakita na kapuy-an si Gab. Ha? Hain man mangita kapuy-an si Gab? Tuara po doon sa inyong gipuy-an ni Terry. Uy, aligri day taani kay si Gab man kahimong kauban. Pero ngano si Gab man? Ay, makamao ko nung maluto si Gab.
Kung malayo ta sa ato, magkinahanglan ba atag kauban nga makamaong luto og pagkaon? Sakto gid ka rin. Mao man gani nga ako ging gipauban si ate. Kay maayo man siya muluto, good. Hmm. Unya, unsa man, nakakita na ka si Gab? Nagpatabang man kuno siya ni Tere? Oh. Ay, Nikki. Uy, Rance, maayo kay nakita ta. Giat nga tagid ka. Nga naman? Aw, ganahan na. Husto dito, od. Ila-ila mo duha. Si Joren, akong kababata. Taga-amo na siya sa probinsya. Hi. Prince. Pwedeng mo sabay ninyo? Oh, way blema, Brad. Sinig nga akong ipangutana. Nga nun dili man. The more the merrier. Rance, basig doon na pa'y bakante sa inyong boarding house. Nangita ra ba si Joren? Kay, sakitas kong kilid, uy. Gituyo ko na yung magsiko, Renz. Pataka mga pasangil ay. Sa ituyo. Naunsa mong duha, uy. Unsa na itabo? Ngano mo? Next, false alarm. Unsa gani ka niya, patag pamsangil ko. Di na ko kinaiya nga maminggar eh. Sam ka. Maraglain na ni Da. Unsa man mong duha? Daan na mong kontra? Oh, di, uy. Karon pa gani imi magkita. Unya, nga mo ra mo nagsining kahay? O kung sa itong nadungog na kung siko? Kinsa may kisiko? Abuta ka nang imong tupad, Niki. Di aragid ko diri. Nungutan na ba na ako kung ako ba siyang isikog tuyo? Kalayo na ko. Kuningon ana nga maglalis lang mo, no? Dili na ko gusto nga magkakuyog patang tulo. Nakalitan ko next. Prince, sorry ha. Mikalit mong gudog sakit akong kilid. Murag gisiko. Sorry, Renz. Abitor ko, ikaw ang misiko na ko. Bye. Di na ko kinaiya nga magpasakit sa akong isig katao eh. Karon pa ganita nagkakuyog. Murag samok na. Sige, next. Una lang ko ninyo. Ako pang susiyon si Gab kung nakakita na ba siya among kapuyan. Gusto ka ako siyang gukton aron magkakuyog itan tulo, ha? Ayaw na. Grabe ko manghilabot niyo, ha? Ayaw na gasula imong kaugalingon. Magdali na natas pagpauli. Sige, magkag-couch sa imong buhok, uy. Saan daghan kag kuto? Oy. Ngano lagi ka? Sulbad naman imong problema, di ba? Nakakita naman tagbay nga bakante. Layo man din Ulo! Magbuot di ay ka? Di ko kita ni mo pirmi. Ala no? Nangambisyon dahil kang permit ang magkita. Unsa pa man di ay. O niya, wa mo ko'y gusto? Unsa? Wa ko'y gustong permit ang magkita. Kaya di ko ganahan magkailis ang atong mga itsura. Kagwapo ra nako Di ka to. Oh. Nganong katawa man ka? Unsa na kay bakti sa inyo, no? Unsa? Sige lang ka. Kadungog pa unta ka na. Ikaw mo'y labing gwapo. Believe na gud ko nako. Ay! Believe na gyud ko na ako. Natoy sumpay. Believe na gyud ko na ako. Believe ka nimo? Believe ka nako. Okay, sige. Patiwasan sa ako. Patiwasan sa ako, ha? Napaman to'y sumpay. Ikay labing gwapo sa mga nguyo-nguyo. Kita nagabahay nga atong kapuyan? Uy. Kung dili pa ako, Jorin, di gyud ni kakita si Gab. Mabitaw nga si Gab mo'y akong gila kay naamang kater. Sigurado mo kung mutabang ka. Ay, silingan guta sa ato. Ako gimutabangan. Usa man, gusto ka makakita sa bahay? Kami na magkuyog si Gab, Ter. Padong uli na rabas Nikki. Nagkuyog mo? Ay, miyaw na lang ko. Sila si Rains ang nagkuyog. Gab, dali na. Tultulin ko sa bahay. Aron kung makauyon ko, ato na yung daunan.
Hapit na nun ta moabot sa inyo. Mayo hinuon. Nick, di lang ko di mo papiton sa inyo? Gimingaw na ba kong suot sa inyo? Sentimental man day ka, no, Renz? Di uy. Pero tinood bitaw nga gimingaw na kong suot sa inyo. Dili ka gustong makapahuway dayon? Kapoy ba ang magtrabaho the whole day? Makawa mo sa kakapoy. Labinag na asteri. Aligri kay siyang ikasulti. Sa mother time na lang, ha, Renz? Gusto ko makapahuway human sa among panihapon ni Ate Terry. Nick, nagduda ka nga. Ako yung gisik ko si Jorin. Kulit man day ka, no? Maglagot ra ba kog mga tao nga kulit? Abi na kog diretso nakagtrabaho, Jorin. Next week pa ko magsugod ng meeting. Pero nakakita na kog bahay nga among kapuyan ni Gab. Dool gyud sa ilang Niki. Dili nang, kay wanay bakante dol sa ila. Hinoon, dito rin gihapong dapita ang among gipuyan ni Gab. Si Gab gyud di ay mo imong dadon. Si Anang kay makamaom siya manluto. Unya vibes pag yun silang duha stay. Sila ganyan ang kuyog. Diha nga yata kapuyan si Gab. Kugihan man sabtos tiray. Nagkita, Miss Nikki? Makita gyud mo. Kay miadto man kakasila. Wa man ko makaadto si ilang gipuyan nang. Nagkita mi kay dool rasab ang among opisina. Mao ba? Wa kay gusto nga magkadool ni Nikki nang. Jorin, muprangka lang gyud ko nimo ha. Dili pa ko andam nga magpakabuang si Nikki anang gugma-gugma. Nang? Nalipay gani ko nga nakatrabaho siya. Hinoon. Wa man ako obligaha si Nikki nga mutabang gyud sa iyang duha ka mga mangod aron makahuman sa ilang pagtuon. Pero bintahan na lang gyud unta nga doon na siya trabaho karon. Doon ay kaparaygan ang iyang mga igsoon. Kwan, wa man tingali kay angay kabalakan ni Nikki, nang? Nakasiguro ko nga kamo sa iyang gihuna-huna. There. Uy, hala. Ulo, wagit ka anto sa gwapo, ay. May anay cute. Pero, hala, ito, ana ba si Nikki? Ikaw iya akong tuyo? Really? OMG. Nagkauna-una ka na sa pag-divert sa imong feeling to me? Ha? Dali tayo, diripi. Dali ba? Dalitan ta dayon ka. Say gusto ni mo dalit na ako, ha? What do you want? Cold juice o hot coffee? Kanit lang. Ala ko guniti sa kong kamot. Ay, asa pa di ka gusto ng pagunit? Sa imong paa? O sa ipapaw sa imong paa? Katawanan sa di mo, Terry. Ay lang ko guniti, ha? Tingalig, unsa unya ikasulti sa inyong mga silingan din, eh. Ay, no worry. They're closing their eyes. Terry, kuan ba? Tinood na ibitaw ning akong patabangan nimo? Ano mo ka? Usam na. Dool mo na. Kuan ba? Kanang si... Pahumot sa imong gininhawa. Kuan ba? Usam na. Si Nikki ba ang nakaingon mangkod? Ganong, wala ko makasabot sa kong gibati. Dali ko, Trey. Dali. Tubaray kong lingkod. Kini. Lingkod. Lingkod. Sige na, lingkod. Saba ko, be. Ha? Saba ko, dede. Dali, dede. Taro Saba lang ko, tupan dede. ako. Lingkod lang. Lingkod. Okay. Masa pa kayo mong problema? Ay, there. Tinuod ba nga? Di niya uyab si Jorin? Who said so? Mao ganin ang utahan ako nimo. Kayo, wa ko mahibaw. Wa sa'yo nagsulti na ko. Di na sila uyab, ha? No, oy. Tingalig ng uyab pa. But, kuan lang. Pero kung uyab pa na sila, o nang uyab si Jory niya, dito pa unta sa amo, di ba? Friends na gina silang duha. Oh. Ay, salamat. Namiyag smiles ba? Nga, Ano ka, oy?
Kuan kanang hadlok ngud ko nga kanas Jorin mo ibabag sa kong pagbati ni Nikki. Pagbati? Oh, Pagbati, gid ha? love na gid kayo tingali na ko ning Unsa? love na ning akong gibati. Kadto niya. Tingali, nya ngadto na pay ngadto. O wa ka pa makasiguro? Kuan kanang mingawon mo gud ko niya. Unya, permi ko siyang damguhon. O mainit ko. Labi nang doon naglalaki nga magduol niya. O ka, ikasulti niya. Lagot ko. Na, mana diha. Mo na nakadaot nimo. Ha? Bag-o pagani mong nagkahigala, imo na yun siyang i-exclusive. Lagi? Lagi, Malagi ha? na yung gireklamo na ko, ter. Di ko na siya makabaton o mga higala tungod ako. Bago-bagod ko na siya dinhi. That's right. That's right. Pero ako, ganahan kay ko nga ma-exclusive ko nimo. Ako na lang. Terry. Ayaw ko binaangit, eh. Mura na ba'y kong mabuang ini? Tungod din akong gibati nga to niya. Ay, dili man ibinuang. Relax. Relax lang, okay? Tabangan ti ka nga magkauyab mong duha. Ha? Tinuod ka, ter? Imo kong tabangan? O, lagi. Tabangan talaga ka. Honest pa, cross my heart. Moingon ka di kong tabangan ti ka. Mutabang yun ko. Sure, To the max. Salamat kita, salamat yun. Nagdungking salamat sa imong pagsalig, ha? Sige, pagok ka. Huwag ti pagkapos. Ha? Tabangan Ano, lagi ti ka. Sige, but with one condition. Unsa may condition, ter? Unsa, Terry? Unsa man? Kiss. Kiss? Yeah. Kanang how? Oh, yeah. Ano ba? Bugo ba ta? Ipaklaro pag yun. Kiss good! How? Bugo ba ta? Asa? Kinsa may akong hagkan? Kinsa mo na mong hagkan? Di ba ako may bisaan di mong tabangan ta ka? Alam no? Angang! Ang wa mo tabang mo imong hagkan. Asam te ka hagki, ha? Sa lips. Sa lips yung kana. Sa lips, yun? Bugo yung bata. Bugo yun. Bugo. Di anong bugo, eh. Di mo ko bugo, tiya. Respeto lang sa ako. Respeto lang sa ang ako para ni Nikki. Respeto? Iyaan ko ka sa nainlaban ako. Lain sa kayo nga hagkan ako ang iyang iyaan. That is... Parcel delivery. Diba? Parcel. O, di ba? Parcel delivery. Libo ko nila. Bitaw, oy. Bitaw rin, oy. Ay, joke ra to. Joke ra to, ay. Serious magugkay ka. Tabangan na kita ka. Sure, ha? O, lagi. Ikaw ragyo akong gilauman, ter. Ay, kapuya, besig balik. Eh, nagtabangan ti ka. Sa di ka po to, oh? Matuhoy. Matuho. Okay. Basta mo na to. Lamat kiti, ha? Ngisin nagtipang kanahan. Ay, basta mao na to. Kiss. Aha. Kiss. Unsa? Hingnag joke, bugo ta. Nakakita na noong kagbay dito syudad. Ano mo naman nagbinisanto yung noong? Nag-uol ko sa gisulti ni ng meeting. Eh ano? Mas pati gisulti nilang meeting. Di lagi siya gusto nga maguyab-uyab si Nikki. Manguyab ra bagyog ko. Saan may problema, ana? Kunyag, sundon ni Nikki ang gusto siyang inahan. Sus! Tuo ka man na eh. Kung nahigugmag yun ni mo si Nikki, gispag pila ka bukin na nang muhangyo niya, tigil na siya kapugong. Mao ka, bay? Tuo lang nako, bay. Nako na sa leksyon nato sa elementary good. Kadtong, Unsa ba? ay. Absent man tingali ko sa diyang gileksyon na sa among ma'am. Katong Florante at Laura? Oo, mauron. Unsa ganito, bay?
Basta mao na gud to. Ha? Way makababag silang duha ka gugma. Hmm. Unsa may buhata bay? Ayaw di ba ang unsa may gisulti ni ng miding? Mao ay tumana unsa may gipitik sa imong kasing-kasing. Hamugaway ang bahay nga poy ano niya nilang Joren o Gabte? Hamugaway man sab. May terrace pa sila. Teres? Dako din ang baya. Di man. Unya nga nandun na may teres? May bintana, good. Ate, saduy. Wasab ni mo sense of better life, Nikki, oy. Ha? Ano si sense of better life, te? Ay, kada bang makapanghambog sa tagamay ba? Para sining lugar, good. May mo man nga ingnonoy na to nga. Kining dapita o sa ka-subdivision. Unsa? Yes. Yes, my dear niece. Kung tunay bang gutana ni mo, hain ka magpuyo. Unya, imong ingnon nga, naka sa usa ka subdivision ng puyo. So, everybody will look up in you. Unsa? Ay, nalagpagiglalis. Ay, sige, unsa-unsa. Ay, nalagpagiglalis kung waka makauyo sa akong thinking. Thinking man anak ko. Anang ko andi ay. Dili ba si Renz ganiha? Wala sa mo trabaho? Ay, padumo ko na siya siyang trabaho. Gisugo lang siya mao nakahapit dinhi. Misa kasi din sa ato, te? Ay, midalig sa kano. Kay gimingaw ko na siya nimo. Hoy, my beautiful niece. Doon na pa siya kisulti na ako. Unsa man na, te? Tog-ans tinuod ha. Excited ka may baw? Na, o paganin mo isulti kung unsa na. Nya mangutana na ka kung excited ba ko. Unsa man na iyang gisulti din mo, te? Well, in love ko na siya nimo. What will you say? Hoy, beautiful niece. Wa pa ko nimo tubaga ha. Sa unsa man, te? Lano? Katugo ako gipangutanan nimo. Kung sa man ka nangutanan ako? Ato ko sa simana. Aw, bahaw na di ay. La? Dili na angay tubagon. Ayay. Nakaton man sa taga city. Bantay ka ha, my beautiful niece ha. Bahaw naman ang imong pangutana, te. Aw, unsa gani dito imong pangutana, te? Kuan. Ano? Lanalimot na noon ko. Ala, no? Dali, ako di mong makalimot, te. Pila ganito imong edad, te? Life begins at 40. O niya, pila naman rin edad ni mo? Ay, dool-dool na lang sa pagsugod. Pila lagi. Nga rin, interesado sa kas ko idaday. Ikaw ba? Marukoy kay ka, ha? Isumbong tagyog kang madirgot ni mo. Unsa may isumbong ni mo? Madula na kay Prince Charming din, he. Unsa? Ay ko gunig tawag sa imong mama, ha? Samot na gid nga mo sumbong ko niya. Aw, sumbong. Wa man sa kuy angay kahadlukan ba kay di man na tinuod. Ay, di mahadlok. Di mahadlok. Uy, bitaw, uy. Naluoy bi akong Renz. Ngano naluoy man kaniya, te? Ngano man mihilak siya? Uy, hapit na lang. In lababo lagi ko kay siya nimo. Aw, ikay sugot kay ikaw may ang gituganan. Hinamsa. Ha? Hinampak. Oh, ngano ni amang kadulpo? Ipaanhi ko ni Bayjori nang. Kay? Ngano man kono? Bularga naman siya sa syudad. Sugod naman ko no iyang trabaho sa sunod adlaw. Nga ngano ikaw may ang gisugo? Nganong dili man sigdab nga mo iyang kauban sa syudad? O iya pa magisugo si Gab nang. Doon na kay ipada ni Bayjori nang para ni Nikki. Ha! Bawaan na dulpo. Uso may hibaw anong? Gusto ang imong abay nga magpadako parang Nike. Haron doon na siya katarungan nga makakita siya sa akong anak. Di sab tingali nang uy. Ano magtinguha pa man ana si Bayjorin? Na masugod kag sa di. Magkita ba gina sila dito? Oh, magkita gid sila pirmi kay gituyo mang Joren nga adto mo puyo dool silang Nike. Nasuko ka na. Ah, soko. Why? Uy! Namiting! Asa mga nang? Nang! Sirit lang kasi ng miding.
anang mga flowers te. O para kang kinsa man na. Ako? Imo ng mga flowers? Kinsa may mihatag ana nimo? Why? Don't small me, Mickey. Mickey naman. Don't small me, Mickey. Doon na sab ko'y mga admirers, no? Nahug ang card te o. Ay, halala, nahug. Nahug. Dear Nikki, Patay. this is for you. Love, Renz. Napaso. Kuhanay mo mga flowers. Abin ako para ako na. Imo na lang na. Why? Excuse me. Sakto na itong nakasinggit ko sa kalipay, no? O goy, timan ha. Gikan ng Renz. Og si Renz, in lavabo kayo ni mo. Siya ro di ka maluoy niya. Ni agde ka mo puyo din hino. Na nakakita man ning baya nga akong amigo. Mao ni among puyan. Imo gining gituyo na. Ngano? Doon na problema kung ako ning gituyo. Isu ka, ha? Bay. Wa man ko mangihitag kupot. Buhay lang ko palihog. Ato lang ko di istoryahon. Warningan ta ka. Di na ko gusto nga mupaduol ka pa ni Nick. Tingali kay katungod nga mubaod na ko anak bay. Oh. Silingan ko dito sa among probinsya. Kababata pa yun ako na siya. Huh. Nangita yung sakit sa lawas, ha? Dali! Sukol! Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. O palihog dai ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw og advance Merry Christmas and a Happy New Year.